Buntag na itong tanan. Karong Domingo atong gisaulog ang solemnidad sa Corpus Christi, ang lawas o dugo sa atong Ginoo nga ato ang gisaulog matag adlaw ang Santos nga Eucharistia. Uban sa mga intensyon nga atong gibasa, ato usab ihalad kini itong Santos nga misa alang sa atong tagsatag sa kagalingon nga mga intensyon ug petisyon sa atong pamilya, sa mga taong atong gisaaran sa mga pag-ampo, ilabi na ang mga masakiton. Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsoon, maginusog kita sa atong mga sala, aron kita mahimong takos ngayon mo sa ulog, mo salmo, ting Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon. Nakalapas akong dakuyamo. Sa una-una sa pulong sa buhat. Sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuya ko kung Santa Maria kanunay ngulay. Sa tanang mga anghel o mga santos. O kaninyo mga igsoon. Aron niyo kiyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloyan nung kita sa Dios nga makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Magampo kita. O Hesu Kristo, nagbilin ikaw kanamo og handumanan sa imong pagpasakit, dinining katingalang sakramento. Itugod nga muyo kami, nga simbahon namo ang santos nga mga misteryo sa imong lawas ug dugo, sa ingon nga madawat namo kanunay, ang bunga sa imong pagpanubos, kay ikaw buyog hari, uban samahan sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon sa katawhan, hinumdumi nga gigiyahan kamo sa Ginoo, nga inyong Dios sa tibok ninyong panaw, sulod sa kapatan katuig didto sa kamingawan. Gilisod-lisod kamo niya, aron pagsulay, kung tumanon bagayod dinyo ang iyang mga sugo. Gilisod-lisod kamo niya, o gipasagdan nga kabsan og pagkaon, unya gihatagan kamo niyag mana. Pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi, ug sa inyong katigulangan sukad masukad. Gibuhat niya kini aron kamo makaila, nga ang tao dili mabuhi sa pagkaon lamang, kundili sa matagpulong sa Ginoo. Ayaw gayod kamo pagpagarbo, ayaw kalimti ang Ginoo nga inyong Dios, nga maoy nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto. Diin na olipon kamo. Siya ang nagtultol kaninyo, latas ni atong hilabihang dakua, ug makalilisa nga kamingawan, nga gipuy-an sa daghang malalang bitin ug tanga. Yuta kadto nga walay tubig, apan nagpabuhagay siyag tubig gikan sa batong bantilis, aron inyong mainom. Siya ang naghatag kaninyog mana, aron inyong kanon. Pagkaon nga wala pagayod matilawi sa inyong katigulangan. Gibuhat niya kini aron pagputol sa inyong garbok, ug sa pagsulay kaninyo alang sa inyong kabulahanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Daiga ang Ginoo, o Jerusalem. Daiga ang imong Dios, o Sion. Kay iyang gilig-on ang mga trangka sa imong mga gangaan. Iyang gipanalanginan ang imong mga anak, sulod kanimo. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Gitugot niya ang kalinaw sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong ikaw niya sa labing maayong trigo. Gipadala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Iyang gisangyaw ang iyang pulong ngadto kang Hakob. Ang iyang mga balaod ug mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siyang maghimo sa ingon sa laing nasod. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Ang kupa sa panalangin
nga tungod niini gipasalamatan nato ang Dios. Dili ba kini pakigambit man nato sa dugo ni Kristo, inig-inom nato gikan niining kupa, ug dili ba pakigambit man nato sa lawas ni Kristo, ingon inigkaon nato nining pan nga atong gipikas-pikas. Sanglit may usa lamang kapan, kitang tanan bisan daghan, usa lamang kalawas, kay nakigambit man kita sa usa lamang kapan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sekwensya. Tanawa ang pan sa mga anghel na himong kalanon sa lumalangyaw, sapagkat tinuod pan kini alang sa mga anak, o kinahanglan dili ilabay ngadto sa mga iro. Giunhan kini pagpakita pinaagi sa tipo, diya nga si Isaac gidala nga usa ka halad, diya nga ang usa ka nating karnero gigahin alang sa Pasko, o diha nga ang mana gihatag ngadto sa mga Hudiyo sa karaan. O Jesus, maayong magbabantay ug matuod nga pan, kaluy kami, alimaha kami ug panalipdi, itugot nga makakaplag kami kalipay diha sa yuta sa mga buhi. Nasayod ka sa tanang mga butang, makahimo ka pagbuhat sa tanan, pakana kami diha sa yuta, himua nga imong dinapit dito sa langit, kaubang manununod nimo ug abayan nga lumulupyo dito sa langit. Amen. Alleluia. Ginoo manaakan ninyo. Maanausap kanimo. Inutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa mga Hudiyo, ako ang pan gikan sa langit, nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ning pan dili gayud mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao nga akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini og mainit ka paglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man ining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon, nangutana sila. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tawo, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Amo kaon sa akong unod ug mo inom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay nga akong unod mong matuod nga kalanon, ug nga akong dugo mong matuod nga ilimnon. Amo kaon sa akong unod ug mo inom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ako diha kaniya. Ang buing amahan mo'y nagpadala kanako, ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa iyong mga katigulangan, ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon ning maong pan mabuhi sa dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. May bundang na itong tanan sa makausapa. Atong isaulog karon ang solemnidad sa Corpus Christi
o ang lawas sa dugo ni Kristo o sa laing pagkasulti kining atong gibuhat karon, no, ang santos nga Eucharistia. Din gihinumduman nato ang naitabo dito sa katapusang panihapon, no, dito sa gitawag natong Upper Room, ang atong Ginoo ban sa mga tinun-an nagsaulog nining maong katapusang panihapon. Din iyang gibilin, giklaro niya nga mubalik siya sa amahan. Pero ihatag niya sa katawhan ang pagkaon o ilimnon nga makabaton o kinabuhi. Dili lang kay kinabuhi, kinabuhing walay katapusan. In other words, ang lawas o dugo sa atong Ginoo. Sa atong kinabuhi, mga igsoon, ilabi na ning panaw na ron sa krisis sa pandemic, daghang mga kagutom o kauhaw atong gibati, no? Kagutom o kauhaw sa pagkaon nga material, no? Bugas, sudan, no? Salapi. Muni atong mga adlaw-adlaw nga pangindahay, no, hangtod karon. Pero sa atong kinabuhi nangindahay papunta kung atong giatiman ang atong lawas nga pisikal, kalanon nga mahurot lang o naghatag natog kalig-on sa pisikal nga lawas. Nangandoy ba usab kita sa pagkaon nga spiritual nga dili lamang maghatag nato kinabuhi, giingon pa gyud sa ebanghelyo, kinabuhing walay katapusan. Ang ipasabot sa Ginoo ang iyang mahal nga lawas kung dugo, mobitaw na nga dunay atong mga mulo nga kun naataron sa krisis, kinahanglan tag physical nga pagkaon, the more we need the spiritual food sa atong mga kalag, no? The more nga moduol ta sa Ginoo aron mangayo sa iyang panabang. Ug morning atong giampo pod nga hopefully ug mailalom ta sa MGCQ, tugutan na gyud kita nga 50%, no, nga sa ulog santo sa misa moduol sa Dios sa pagsimba ug pagdayon kaniyang pagpangayo grasya nga atong kinahanglan, labi na kalig-on sa matag usa kanato. So mao ni ang katuyuan sa Ginoo sa pagbili niya sa iyang kasuguan o sa iyang pakig kaon sa mga puso sa Last Supper. Ato nang gibuhat mga igsoon, ang simbahan ang buhat ni ana kay iya man ning sugo, no, sa mga tinun-an. Every time sa ulugan ninyo, no, ang gugma nga akong gipadayagan niyo. Kaya actually kining atong sa ulog nga santos sa Eucharistia, ato manggi subli pag sa ulog ang iyang dakong gugma nga gihatag niya kanato, no? Kaya ang sakramento sa Eucharistia gitawag man po nato og sakramento sa gugma, no? The sacrament of the Eucharist is the sacrament of love sa Ginoo alang nato, no? Nga iyang giawhag iyang mga tinun-an sa pagsubli pagsaulog niini sa ilang kinabuhi. Ug mo na atong gibuhat sa simbahan, no? Gibuhat sa simbahan. Nagsubli ta matag adlaw sa pagsaulog nining mahal nga lawas dugo ni Kristo, ang santos Eucharistia, kay gipahinumduman kita sa dakong gugma sa Dios alang nato, no? Atong nahitabo sa Kalbaryo, atong gisaulog, no? Muna yung nakadeferensya sa nahitabo sa Kalbaryo diin si Kristo gilansang sa krus tungod sa inggugma kanato, mo to'y gitawag natog sakramento o maduguon nga sakripisyo ni Kristo, no? The bloody sacrifice of Christ. Pero kining atong gisaulog, sacramental sacrifice of Christ, no? Pero the same sacrifice nga atong i-offer ngadto sa amahan, nga ang celebrante nining atong kasaulogan matag-adlaw ug
Domingo, si Kristo mismo, no, the celebrant and the victim, o ang gi-offer si Kristo mismo. Ang pari nga nagsaulog, presider, but the celebrant is no other than our Lord, and the victim is mismo ang atong Ginoo. Muna alang natong mga Katoliko, kining kasaulugan nato, importante kaayo gani kadungog ta nga ang Eucharist is the highest form of worship, no? The highest form of worship din atong dawaton ang mahal nga lawas des communion, no? Ug ang importante nining maong kasaulugan mga igsoon kanang gitawag og real presence of Christ in the Eucharist, no? Ordinaryo ra kayong gigamit pan ug bino, pero human sa consecration nahimong lawas o dugo ni Kristo. Tingali mangutana ang uban kaninyo mangutana unsaon man na. Amo po ning gipangutana sa mga Hudiyo, unsaon man na nga niingon siya nga iyang unod mo'y tinuod nga kalanon, ang iyang dugo tinuod nga ilimnon. Sa ilang tawhanon nga panabot, musantop tong ginauna nila, no, nga unsa man nila ay kanibal di ay ta mukaon tag unod or muinom tag dugo. Mao man atong una gyud, no? Pero wala may imposible sa Ginoo. Wala imposible man sa Ginoo. Dili ta ka pangutana sa Ginoo. Iha ganing hatagang kinabuhi katong patay, no? Makahimo gani sang milagro, pag-ayo sa masakiton, pagpabuhi sa mga patay. Kining maong pan ug bino, mahimo niyang lawas ug dugo. Mahimo niya. Kay mahimo man sa tanan ang Ginoo. Wala imposible sa Ginoo. So, we have to believe this truth that Christ is present. Siya na ang atong gidawat, no? Although sa bayhon sa pan o sa bino, gani mo ingon ta nga maura man gihapon, wala man mausab physically, no, ang pakalawat pan ra gihapon, ang giinom dugo o bino ra gihapon. Tinuod mo nga igsoon physically, unang gitawag nato sa theology, but substantially ang pan ug bino human sa consecration na himong lawas o dugo ni Kristo by the power, authority given by Christ to His priest, to the church, nga mo ay nag-administer niini, mo nang tudlo ta nga ang pan, ordinaryo nga pan, ordinaryo nga dugo na himong tinuod nga lawas ug dugo ni Kristo. Gani mga igsoon daghang mga milagro kung ato ang tun-an mo ato sa laing-laing mga dapit, no, ay mga testimony about this miracle, the body and blood of Christ, no. Although din nato na mahimo diri, no, kay taas man. Pero sa tong kaugalingon mga igsoon, mo tuon ta, mo dawat ta sa matuoran nga si Kristo gyud kana ang atong kalawaton matag sa ulog nato ng santos nga misa. Pero ang importante alang nako nining atong pagsaulog, unsa may consequences ni ining pan og bino nga himong lawas dugo ni Kristo alang nato nga mikalawat. Kanunay niingon ko nga we become what we eat, no? Mahimo ta sama sa atong gikaon, maunta na pananglitan sige tagkaon og litson, magsinaw-sinaw punta, no? Hiblaron punta, we become what we eat. Sige tagkaog bulad, manang delikado po tong kidney, ginamos, no? So we become what we eat. So ato nang i-apply sa Eucharistia, atong gikalawat sa Kristo, gikaon ang iyang lawas, giinom iyang mahal nga dugo. Hopefully, we will become like Christ. Mao gyud unta. Unsa man ang we will become like Christ. Nga sa atong pagpamauli, human nato ning kasaulag ng Santos sa misa, like Christ,
we are forgiving like Christ, we are loving like Christ, we are generous like Christ, we are good, no, and kind to others. Mao gud unta na, no? Kung usahay wala na to kapuy no? Kay wala man ta kasabot sa atong gisaulog. Kay sa akong giingon doon ako'y kaila na sige sagsimba. No, sige sagsimba matagaan mga lawat pagyod. Pero pag-abot sa ilang balay, magsige rag pangasaba, bisag walay rason mga saba, sabaan ng tanan, apiling bana, mga anak. Asa naman ang imong kalawat? You become like Christ. Nga ang imong kinaiya, sukwahi iman sa kinaiya sa imong gikalawat nga mao si Kristo. So hagit na natong tanan mga igsuon, no? Nga usahay, wala na to kapuy, wala na to mapuy, ang kang Kristong kinabuhi nga kanunay natong gikalawat matag adlaw, no? Ug ang gi-emphasize sa second reading nga usa ka pan atong giambitan. Actually mga igsuon ang history gyud sa Eucharist kay kaniadto gamay pa man ang mga tawo usa ra gyud ka pan nga dako kaayo, no? Sa panahon sa mga Hudiyo kanang breaking of the bread usa ra ka pan nagambitay sila sa usa ka pan, nagsimbolo kana nga usa ra ta, we share the same food, the same bread. Kay usa ra man ta diha ni Kristo. Kung dili man na nato mahimo karon, no, usa ra ka pa na tablaw ta, no, gamay lang kaayo. Pero kanang atong mga gikalawat nga mahal nga lawas ni Kristo, it is the same Christ. Ayang gikalawat sa Kristo na, ang among gikalawat sa Kristo na, although lain-lain, but they are the same Christ. Nga nagpasabot ka na mga igsuon nga unity po maghiusa unta ta, no? Kay we receive the same Christ diha sa pagkalawat that will lead us to unity, kahiusahan. Kay mao man yang giingon nga usa ka pan, usa ka lawas, no? Kita lawas ni Kristo, siya mo'y atong ulo, kita mga bahin sa iyang lawas, although managlahi, but kita nahiusa sa usag-usa diha sa pagtuo, diha sa pagdawat nato sa mahal nga lawas sa dugo ni Kristo. So dako kay ning misyon nato mga igsuon. Kanunay gipahinumduman kita nga we are Eucharistic people, no? Eucharistic persons. Unsay ipasabutan na nga bisag asa ta, lulinghayaw sa trabaho, sa opisina, sa balay, bisag asa ta, makita unta sa tao ang presensya ni Kristo nato, and we become a Eucharistic person diha sa atong kinabuhi. Hinaut pa unta nga kining mahal nga lawas sa dugo ni Kristo nga atong ikalawat will give us more strength sa atong pagbatok sa lain-laing mga krisis sa kinabuhi, labi na ning krisis nga atong atubang karon. Kay moingon ko mga igsuon, God is more powerful than this virus, no? Mas gamhanan, mas dako ang Dios kay ining virus nga atong giatubang karon. You just have to believe and trust in the Lord ug mo duol ta niya uban sa masubsob mo tinud-anon nga pag-ampo. Amen. Manindog kita atong ipadayag ang atong pagtuo diha sa pag-ingon. Nagatuo kami sa Dios nga mahan, mga gahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa mahan sa wala pay katuigan. Dios kan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Dios kan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kaniya sa mahan. Pinagi kaniya nang himo ang tanan. Tungod kanato mga tao galang sa tong kaluwasan.
mikanaog sagikan sa langit. Salang sa Espiritu Santo, nahimos nga may lawas ka ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod ka nato gilansa sa krus ug ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banaw sa aron matuman ang kasulatan. Misaka sa langit, galingkod sa tao samahan. Ubalik sa nga may mayaon o paghukom sa mga buyog sa mga minatay. Yang gingarian ulay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo. Ang Ginoo maghatag sa kinabuhi, nagagikan sa mahanog sanak, dungan sa mahanog sanak, isimba sa gihimaya, misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa sakabuniyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Paabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Diha sa Santos nga Eucharistia, gibusog sa amahan, ang iyang katawhan ginamit ang pan nga langitnon, ang iyang pinalanggang anak. Magampok kita nga to sa amahan, alang sa tanan natong panginahanglan, ug muingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tibok simbahan, nga sa kanunay magmakugihon siyang musangyaw sa mga pulong ni Kristo ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa atong mga pamilya nga naglangkob sa Kristohanong katiningban, nga maamguhan nato nga ang pagdawat sa Eucharistia nangahulugan og sakripisyo og pasalig aron mapatunhay ang tinuod nga kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-antos sa balatian, labi na kadtong natakbuyan sa sakit sa coronavirus, nga makasinati na sila sa hingpit nga kaayuhan o gugma sa Dios, pinaagi sa pagdawat sa lawas ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang kanila nga gigutom sa kalag ug lawas, nga ang Eucharistikanhong simbahan magtubag sa tanan nilang mga panginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga magtotoo nga mihalin na, nga pinaagi ni ini Eucharistikanhong sakripisyo, makadayon sila ngadto sa kinabuhing tunhay uban ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa atong lain-lain nga mga intention, petition, individual, sa mga tao nga atong isaaran sa pagampo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Among langitong Amahan, ang imong anak mihalad sa iyang lawas o dugo, ang halad nga tunhay nga nakapahimuot kanimo nining santos nga kasaulugan. Diin si Kristo mo ang halad ug ang naghalad. Patalinghugi kining among mga pagampo nga among gihalad sa ngalan ni Jesucristo nga imong anak ug among Ginoo. Amen. Gialad kanimo ang pan nga abot sa iyo taginama sa mga tao may mo kini kalanon sa kinabuhi alang kanamo. Daigo ng Diyos hantod sa pangtura. Daigo ikaw Ginoong Diyos kat sa mga kamanggihatangon na daw magialad kanimo ang bidong abot sa iyo taginama sa mga tao may mo kini ilinon nga espirituhanon alang kanamo. Daigo ng Diyos hantod sa pangtura. Tawad na ng Diyos sa sakripisyo yalat sa kasintasan.
Mga igsoon, pagampo ka mo, aron ako yung sakripisyo, dawat unta sa Dios Amahan, makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan, ang mga gasa sa kahiusa ug kalinaw, nga sa katinglahang paagi, mao'y pasabot ubos sa bayhon, ining pan nga gihalad, inihamong ipangayo, pinagi ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo, Maanaw sa kanimo. ibayaw inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santo Samahan, Dios sa tunay ug magagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magmapasalamaton kami kanimo kanunay sa nang dapit, pinagi ni Jesucristo ang Ginoo. Siya mo ang matuod ug tunay nga pari nga nagtukod ining sakripisyo nga walay katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa mong kaluwasan. O gitudloan kami niya paghubad nining halad, pagbuhat nining halad alang sa iyang handumanan aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nga gihatag niya kanamo, kami mabaskog kung sa pag-inom namo sa iyang dugo nga giula niya alang kanamo, kami maugasan ug mahinlo ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit. Nagasakyaw kami sa imong himaya, duyog sa imong layhunong nga pag-awit. Usana sa kahit sa ngalan sa Ginoo, sana sa Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron may mo kini alang kanamo, alawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, mikwasa og pan, salamat kanimo, mipikas mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon mikwa sa sakalis. Salamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa mga tinunan og miingon, dawata kini ug panginom ko mo tanan kanini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulaalan kaninyo galang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo
sa kalibutan nga nagtubos ka. Luwasak aron pagandom sa kamatayon ng pagkabanhon ni Hesus Kristo, naghalag kami kaniyong mamahan, nginingpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayan, nga moatubang o moalagad kanimo. Himuang kami nga mangalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco, among Santo Papa, ni Julito, among obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among giampo karon o gipahinungdan ning santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuag kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos, ilabi ni Santa Catalina, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagahong nga amahan, dias kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita karon pagabong ato samahan sa mga pulong itudlo kanato sa atong manunubos. Ama ng anak ka sa mga langit, pagkaay ko ng iyong alam, umabot ka na mo ang imong gingarian, matuman ang imong pagod, dili sayo ta maingon sa langit. Ang kalanunan sa matagad ihatag ka namo, karong adlaw o pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasay sa mga nakasala kana. O dili mo kami itugyan sa mga pahulan, inono aluwasakan sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan,
hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, huwag mahilayo sa tanang kasamok. Samta nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manunubos. Angkol sa Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa Atong kanimo. ipaambit ang timailhan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Kining panagsagos sa lawas sa Lung Kristo, marila ka na itong adtos kinabuhin dayon. Cordero sa Diyos, nga nagawad ka sa mga sala sa kalibutan, at tagi kami sa Mga igsuon, kini mong Jesucristo, ang pan gikan sa langit, na tinuod na itong kalanon, tinuod na itong ilimnon, na naghatag na itong kinabuhing walay katapusan. Ang Kordero sa Dios ang wagtang sala sa kalibutan, ulan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging spiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Lawas ug ni Kristo, magamping ka na ko alang sa kinabuhing dayon. Amen.
Magampo kita. Himuaw Ginoo nga matugob kami sa kanunayang pagpahimulos sa imong pagkadiyos. Nga gilarawan sa among pagkalawat karon sa imong bililong lawas ug dugo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manaw sab kanimo. Ginoong among Dios, imong gihatag sa imong katawhan ang tinuod nga pan sa langit. Sa kalig-on ining pagkaon, itugot nga magpuyo sila kanunay. Sa imong kinabuhi, mabanhaw sa katapusang adlaw. Kini among ipangayo, naagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagahom nga Dios, sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mukod sa doon ta kaninyo, magpabilin uban kaninyo, hangtod sa kahangturan. Amen. Nahala ng santos nga misa, sa atong pagpamauli paglakaw, dano ato isang atong puyan ang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Mangluhod. Padre cielo resistes. Omni delectamentum inserpentem. Oremos, Dios qui nobis sub sacramento mirabile passionis tui memoriam reliquisti, tribui que sumus, et nos corpore sanguine tui sacra mysteria venerare, o redemptionis tui in proclame nobis intercessiamus, qui vives in regnas in saecula saeculorum. Amen. Daigo ng Diyos, Daigo ng Dios. daigo yang santos ngalan, Daigo na niya santos nga ngalan. daigon si Jesucristo matuod nga Dios ug matuod nga tawo. Daigon sa Yesu Kristo matuod nga Dios ug matuod nga Daigo tawo. ng ngalan ni Jesus, Daigo ng ngalan ni Jesus. daigo ng iyang malayamot nga kasing-kasing, Daigo ng iyang mahal uyamot nga kasing-kasing. daigo ng iyang bilil uyamot nga dugo, Daigo ng iyang bililhon uyamot nga dugo. daigon si Susya santos yamot nga sakramento sa altar, Daigon si Jesus diya sa santos uyamot nga sakramento sa altar. daigo ng Espiritu Santo ang Paraklito, Daigo ng Espiritu Santo ang Parakleto. daigo ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima, Daigo ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria daigo ng iyang Santisima. santos sa walay buli nga pagkagipanamkon, Daigo ng iyang santos ug walay buli nga pagkagipanamkon. daigo ng iyang maymayaon nga pagsaka sa langit, Daigo ng iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. daigo ng ngalan ni Maria Birhen ug inahan, Daigo ng ngalan ni Maria Birhen ug daigo ng iyang inahan. pudlo yamot nga esposo nga si Señor San Jose, Daigo ng iyang putli uyamot nga esposo nga si Senyor San daigo ng Jose. Dios sa iyang mga anghel o mga santos, Daigo ng Dios diya sa iyang mga anghel ug mga santos.